Attendance ni, attendance. Ito ni Rose kanya kay gipalot siya mama. Bata ko ini. Uy, gini tinggal gipalit ala-ala asa mo na yung mat ko. Kasabon. Inoho. Asa ko. Sabor. Biglas. Reclass. Saan na? Uy, go. Hindi na kimaniga manipal yung no. Kuya, Ayaw yung platera. Uy, yun na. Nipilit ang lollipop siya hair. Ni Inday. Oh. Kuya, meron pa kayo kuya. Picture na lagi. Ariyo, sa kalaos, kinaneng. Yeah. Yeah. Sentro sa ay wala din nakaisa. Huh? Hindi siya dapat. Ayan. Up! Oh.